light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iampo ning Santos nga misa sa pangama sa atong patron San Vicente Ferrer, ang kalinaw sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod, kasinabtanay unta ang ato mga leaders sa gobyerno ug sa simbahan, mawagtang ng taning gubat, kagubot nga mao'y nakahugno sa daghan kay mga kinabuhi ug kahimtang. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots, remaining slots nato. Hatagan unta sa Ginoo sa tanang grasya ang ilang ikinahanglan labi na sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, magsadya unta kanunay ang imong katawhan, tapos mabag-o ang kabatanon sa among kalag. Kami nga karon nalipay tungod sa paghiuli sa himaya sa pagkasinagop nga mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw uban sa paglaom sa dili kaduha-duhaan nga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila ug gigisi sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel ug gisugo ang gwardiya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalhog sila sa gwardiya ngadto sa kinasuukang lawak o gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit ug mga pagdayeg ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit milinog ug kusog nga nakatayog pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niya ng layas ang tanang priso, busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo
ayaw paghikog. Ani ara kaming tanan. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga, unya misulod siya nga nagdagan ug miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Unya sila gipagawas niya ug gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabion, gihunaran sa tinugyanan sa karsel ang mga samad ug gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong babaw. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Magasimba ako dito sa imong balaang templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong gimong dako labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy, o Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat
sa imong mga kamot. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, O Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, "Og karon moadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. O karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo, kay kung dili mo anhi kaninyo ang manlalaban. Apan kung mobiya ako, ipadala ko siya kaninyo. Og inig-abot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, mahitungod sa ilang sala, og sa pagkamatarong, og sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila motuo kanako, og pailhon sila unsay matarong, kay moadto man ako sa Amahan, og dili na kamo makakita kanako. Og pailhon sa silot, kay ang nagmando niining kalibutana gisilutan naman." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gusto ba mong silutan o pasidunggan? Tubag. Malipay mo silutan o pasidunggan? Nangamatay naman tingali mo, di man mo magtingog. Kahibudnganan kayo sa unang pagbasa nga gilatigog maayo sila si Pablo o si Silas, gipriso unya giakuban pagyud og kanang sa tuingan to kahoy ang ilang tiil para di gyud sila kalayas, purting bunuga, way kaon, gipakauwawan, gipriso nga unta wa man gid sila sala nga nabuhat, gawas las pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Unsa may gibati ni Pablo ug ni Silas matud pas unang pagbasa, mga hapit ng tungang gabi, nag-ampo og nagdaig sila sa Dios og nag-awit og mga pagdaig. Nganong nakakanta man sila si Pablo og si Silas, bunga batos ka subo o bungas kalipay. Kanang tao nga mukanta na ganin ang usa ka tao, unsa may timaan na ang common gyud, general gyud nga kuan, malipayon basta mo kanta-kanta. Bisan pag naghilak na siya, gagas iyang luha, musugod na gay nagkanta, sa ato pa nisud na ang kalipay diha niya. Ana, na may uban ingon ang akong kanta pader, nabuhat na nako kadtong naakos kaguol.
Oo, pero sa imong pagbuhat sa imong kanta na express nimo imong kaguol ni hupas-hupas ang imong kaguol. Katubitang gibuwagan ko sa akong uyab mga 1984, daghang ikong kantang nahimo. Hangtod karon naa pa na nalimot nagukustonos uban. Ngano man kay ato mang ma-express dihas pagkanta. Pero ang tinud-anay nga rason nganong nakakanta to sila si San Pablo o si Silas tungod kay nalipay sila nga sila gipaantos o gibunog tungod ni Kristo. Kana bang ang imong gihigugma malipay gyud ka kung magantos ka para niya? Nahigugma ba mo nako? Hoy tubag. Nya moantos ba mo palit og slot? Oh, kana. Kamong mga online parishioners, nahigugma mo nako. Ang nahigugma antusin ninyo palit atong slot is BF Dag 500 pesos. Napatay mga 2,800 ka slots. Ang atong GHDP tag 100 pesos. Napatay mga 18,600 ka slots. Gikuno antusi kuno niyo palit kutob karong Domingo. Ayaw na mo kaon, ayaw na mo og palit og unsa diha inyong palitonon ipalit nila nag-slot. Antuson kana mo'y atong kalipay basta nahigugma ta mo antos tas atong gihigugma. Kana bitang inahan nga nahigugma siyang anak, niya ang iyang anak mohilak alas 3 kaadlawon, alas 2 kaadlawon, niya hang pa kayo iyang mata kay mao pagkatagpilaw niya. Magkatakanta na siya, iyang isayaw-sayaw, iyang anak. No? Kasuay mo, anak? Wagin mo itingog. Anak na, nakasuay, lagi mo. O niya, kung ikaw asawa, nahigugma ka sa imong bana, niya imong bana, dito na naghigdaan sa silingan, kaya na-inlove kay siya. Unsa man, malipay bakang muantos para niya? Asawa. Og dili sa ato pa wa ka nahigugma niya. Mao ra na ito baga na. Wa ka nahigugma. Nya ikaw ba na higugma kay kasi mong asawa, nya imong asawa adto na maghigdaas kumbinto kay naa sila sa iyong lakaw ni father. Unsa man, malipay ba ka bana? Nga mo antos nga wa kay tupad niya si father na mo'y dunay kuyog kanunay. Unsa man, okay ra na ninyo? Dili gyapon wa ka mahigugma. Muantos gyud ka. Muna si Jesus ingon siya, kamo wa man mo nangutana sag-asa ko padong, pero karon nga mobiya na ko ninyo, naguol na mo kay mobiya naman ko. Pero kining akong pagbiya diha sa akong pagantos o pagpalansang sa cross makaayo ni ninyo. Nindot kaayo ang paradigm ni Jesus. Ang iyang pag-antos makaayo nato. Maogid na siya ang tinuod nga nahigugma. Maghuna-huna gid na siya nga ang atong pag-antos, ang akong pag-antos makaayo ni nila. Karong June 2, mobiya ko din higkadiyot. Ambot makabalik pa ba? Mobakasyon ko dito sa Amerika. Niya madto ko sa Dallas, Texas, Houston, Texas. Mao ni ang mga lugar karon nga murag na set na nga moadto kong adtoon. Sparks, Nevada, Queens, New York, niya Sacramento, California, itong usa, Cerritos, California, Merced, California, o Fresno, California. Niya balik na ko dire. Mo average lang kog tag upat or 5 kaadlaw sa kada lugar. Niya unsa man ning kaning schedule kalipay ni o pag-antos. Sa tinudan na ilang ga-imagine ako daan. Porting pag-antosa gyud kay dinhi gani sa ato anang hapit kada adlaw
na ako'y appointment sugod karong sa yus buntag hangtod na hapit tong ang gabi kada gyud adlaw wa ko'y day off. Mura man ganig kapoy dito makapahuway ka ko dito. Anay daghang mga appointments inana. Pero kining maong pag-antos, gikan lagi dinhi mulupad dinhi alas 7 gabi padong sa Hong Kong. Abot ko no dito mga alas 10 dol-dool sa mga alas 10 sa gabi Nya pag human sa alas 10 gabi alas 4 sa hapon ako the following day mulupad padong sa US ngadto sa Dallas, Texas. So mag-standby ko sa Hong Kong Airport og mga 18 oras kadakong pag-antos ana. May lang na taga Hong Kong nga mobisita nako dito. Mura kog si President Rodrigo Duterte ba nga naay mo bisita. Og way mo bisita di mi ka istorya-istorya. Oy, kaluoy nako dito magsikog tan-aw balik-balik. Dako hinon kay nang airport sa Hong Kong og sige hagtuyok dugay gyud mahuman pero puol sa doy 18 oras magsige kag lingkod dito higda na maginagmay lingkod naman. Pero kining pag-antosa makaayo ni ninyo o makadaot ninyong mga parishioners makaayo gyud ni labi na gis mga online parishioners dito sa US og madayon gini magkita-kita ta makaayo gyud na unya og abot sa nako dito ako sa to silang sultihan nga kung naamoy itunol diha para diri sa parokya ako sa nang dawaton makaayo sana kay maikog naman tug di mo tunol. Makikita kas pare nga slater unya di ka mo palit og slat na ay nalag pakikita adi bita joke ra na mao na nga makaayo unsa may mahitabo matud pa ni Hesus og mobiya na siya nato nya mosaka siya ngadto siyang amahan ipadala ang espiritu ang power of God mao na nga tungod kay gipadala naman niya ang Espiritu Santo nganhis kalibutan kitang tanan nga motuo ni Hesus og magsunod ni Hesus maliwat gyud niya. Tanawa si San Pablo og si Silas nalipay na sa ilang pag-antos mag-awit na sa ilang pag-antos. Tan-awang atong mga martyrs sila si San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod wa na mahadlok sa pag-antos og kamatayon nganuman gikunsara naman sa Espiritu Santo og wap amubiya si Hesus maratol ra gyapon ta pero kay nibiya naman si Hesus nipuli ang Espiritu Santo gilingi ako no imong tupad ing na hadlok pa ka mamatay ing na kuno nahadlok pa ka mamatay hadlok og mahadlok pa gani na pasabot wa na siya mudawat sa Espiritu Santo motong niingon dayon ang kadtong in charge sa bilangguan unsa may akong buhaton aron ko maluwas ingon dayon si Pablo tuo og pabunyag diha ni Hesus nituo din siya nagpabunyag malipayon kay siya paghuman maghikog naman tato siya pero nahimo siyang malipayon kay midawat man siya sa pulong ni Hesus o sa sakramento ni Hesus. Muna, importante kaayo ang atong pagsunod gyud sa gitudlo ni Kristo pinaagi sa mga apostoles o pinaagi sa atong simbahan. Anha ta diha malipay. Di ta mo sunod anang gitudlo sa kwarta, gitudlo sa gahom, gitudlo sa honor, dungog aning kalibutan. Kay pulos gina makaratol pero gamito ni nato tanan para ta makapakita og gugma kana dako kay na siya og kalipay. So inaot unta kamong mga asawa nga ni adinhi og mga bana pag inantusay na mo sa usag-usa hinumdumi ang inyong pag-antos para sa inyong kapikas o para sa inyong sakop sa panimalay mapuslanon ang inyong pagsigig demand na hunungon ang imong pag-antos unsa man na makadaot maunay makalusno sa atong kinabuhi. Ang ato sa duntang mga government officials gikan sa presidente hangtod gyud sa pinakaubos
elected o appointed, mag-antos unta mo para sa atong nasod. Kay ang inyong paglikay sa pag-antos, makaguba ni sa atong nasod. Naaroy viral kaayo nga statement ni President Bongbong Marcos nga makighiuli na kuno siya, makig-reconcile siya sa mga Duterte. Pero ang Duterte nga iyang nituboy niya hangtod sa pagka-presidente ni partner niya, iyang gitugutan nga ma-impeach sa Congress. Karon gihikay na sad ang impeachment, final impeachment sa Senate. Unya, ang nagpalubong nga nahimong presidente nato nga nagpalubong sa iyang papa, nga ang iyang papa wa gito dawata sa atong mga government leaders atong panahona for how many years, wa gipalubong sa libingan ng mga bayani, gipalubong ni former President Rodrigo Duterte against all odds. Karon kini si President Rodrigo Duterte gipapreso pa niya niining maong administrasyon didto sa ICC. Inyong paminaw, doon na kay reconciliation nga mahitabuan nga tinud-anay. Okay, kamo ba? O kamo pa'y di sa side sa Duterte, moingon ra mo, yes, approve. Kung nagsunod sa Ginoo ang mga Duterte, dali ra kay pag-ingon, okay, Mr. President, ayos na ta. Pero kung naa sila gasunod sa tawhanon nga kinaiya, moingon gina sila, di pwede. Until death. Ano? Muna, pasalamat ko nga ni karong sitwasyon na kay mailhan nato kinsa gyud ang dunay tinuod nga pagmahal sa atong nasod. So far, makaingon ko nga the side sa mga Duterte maopay nag-antos. Hinaot unta makat-on sag antos ang side sa mga Marcos ug laing side sa mga politicians. Kana bang antoso nako bisag pakauwawan ko, insultuhon ko, or i-accuse ko para ni sa nasod. Mas nindot yung dili mag-away kaysa mag-away. Kay pulos rata mga Filipinos. Dagko kay gasto ang atong away sa mga politicians. Billions ang atong gi-spend tungod aning ilang political conflicts. Kita mo'y alaot kaayo. Pero gamay ra kay gasto basta magpasayloay ta, basta maghigugmaay. Labi na gid ang ato mga politicians maghigugmaay, unya mag-alagad sa tanan na kanindot na ako'y nadunggan nga report nga gisaad sa atong bag-ong gobernador si Pam Baricuatro nga wa na kunoy pasigarbo, wa na say suroy-suroy sugbo. Nya ang budget kuno ani nga mo average og tag 200 million, iya kunong himuon nga mobile clinic o mobile feeding, suroy-suroy kusina, suroy-suroy klinika. Og madayon na nindot na dili hinaot pa unta pero antusonon biya kay na. Pero kanindot og naay mo antos og dagan ngadto tibuok suok sa atong probinsya kay naghatag o mga libreng tambal, libreng check-up, libre nga mga medical assistance. Kanindot unta nya naa say mag-feeding sa tanang mga suok sa tong probinsya nga gailaid sa kalisod ang mga gipanggutom, mga malnourished nga mga bata maatiman pagkanindota. Antosono na pero dako kay nagkabulahanan mo na iyampo nato sila. Nya nag-team up sad ako nakita sa social media, nag-team up ang atong bag-ong mayor sa siyudad sa Sugbo si Engineer Nestor Archibald. Iyang gihagad si kaning Pam Baricuatro, alagaran nato ang Kabus, alagaran nato ang Cebu. Dayon taning mga proyekto nga beneficial para sa Cebu.
Labi na ang atong infrastructures, kanay mga pag-ablig, mga bagong mga dan, kay huot na kay atong dan. Nakaana lagi ko pagtanaw nako, hala, mao naman tingali ni ang kaluwasan sa Cebu. Pero ako laning warning nila, kinahanglan gid sila mag-antos. Di gay mo kamaong mo antos, Mayor Archibald o Governor Baricuatro, malusno ra gyapon mo, malusno ra gyapon ta kung di mo kamaong mo antos para sa nasod, para sa atong lugar dinhi sa atong probinsya ug syudad. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, sa wala pa mosaka si Jesus sa langit, misaad siya kanato sa Espiritu Santo. Busa malaumon kitang muduol sa amahan ug moingon, Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang atong mga magbalantay sa hingpit mutahan sa ilang kinabuhi sa pagwali sa Ebanghelyo, pinaagi sa ilang buhing pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo, mamahimong buhing panig-ingnan sa pagtuo, ngadto kanila nga ubos sa ilang pag-atiman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ihatag nato ang pinakamaayo sa atong pagbuhat sa unsay matarong sa ingon ang pulong sa Dios mahimong buhing gahom nga hinungdan sa atong mga pagpamuhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga magpakita kitag kaluoy ngadto sa mga idaran, sa mga nagningaw ug sa mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga si halangdong Tiyopilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga matuohong nangamatay, makakaplag ug pahulay ug bag-ong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata ang among pag-ampo, nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagod, nadawat na mo kining among gihalan, ang panupino nga amot sa yutan, ug ginama sa kamot sa mga tao. Bahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahantod.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay, ang way hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw kadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong kingharian. Maguman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay. Inunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahog ang himaya, hangtod sa hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suonay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Ginoo, dungga ang among mga pagampo kining santos nga Eucharistia sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo niining kinabuhia ug makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kung andam sadta nga modawat sa pag-antos ug sa kamatayon para sa Ginoo ug para sa atong isig katao. Salamat sa nag-antos nato nga nipadayog pamalit sa atong mga slots. Ako nang kikaingon kaganiha ang atong SBF DAG para sa atong padayong pagbayad sa atong mga bayronos kumbinto na apay 2,801 ka slots nga tag 500 pesos per slot. So padayon nato nigpalit doon na ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ang atong
GHDP aron ato tong mabayran ang atong mga obligasyon sa ni-appeal sa atong contest kato atong mga chapels para sa ilang chapel developments. Napatay 18,612 nga kaning available slots, tag 100 pesos per slot. Naasad ni 12 slot challenge nga tag 1,200. So atong pakpakan ang nagsigig pamalit na tog slot. Salamat kayo. Padayon sa mog support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod o ang atong Facebook page, ang atong San Vicente Ferrer Paris Liloan. Sige lang yung view, like, share aron mag-anam o kadaghan ang atong paambitan sa atong mga wali o mga misa niya makahatag sa income para sa atong parokya, para sa atong charitable expenses. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kaninyo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita ang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pasimbahon